Matay doon. Oh, mga unta mga kaidol. Matay doon. Dire mo inday oh. Ah. Muha na. Oh, mga unata mga kaidol. Matay doon. Ang sudan naman mga kaidol kay utang daw oy. Ang sagol sa to ang kamunggay kay kanang kalabasa mga kaidol oh. Oh, kalabasa fresh na fresh. Oh, nindot kayo. Indo tayo. Healthy kayo mga kaidol oh. Idol na. Yellow kayo ang kalabasa. Yan. So, parisan dayon nato ni mga kaidol og buwad nga sinugba. O lami kay ang buwan mga kaidol nga sinugba katong budloy ni mga kaidol. Tapos parisan nato og aluto nga binlod. O binlod mga kaidol o mais. O dukot mga kaidol lami kayo. Sarap. Talap. Talap. Mga unta mga kaidol o. Matay doon. Matay doon. Lami. Idol na. Idol ko na ko. Yapay bulad mga kaidol o. Ang kuna. Bulad, lami kayo bulad. Bulad nga budloy, lami kayo. Sarap. Talap. Tamis. Lami kay ang mais mga kaidol nga binlod. Talap. Mga kaidol o utan. Talap yo. Utan nga law oy. Talap. Kalbasa, labo kayang kalbasa mga kaidol. Talap. Talap. Bulad, lami kayo humot. Umot tayo. Bulad. Bulat. Bulad. Bulat. Lami kayo bulad. Bulat. Talap. Gaali man ka.